mga kahigalaan sa ngalan usab sa pagtulon ang PBCM kini karon ang inyong alagad sa kanginan kini si Brother Samuel Montemayor padayon nga magadapit kaninyo kanunay nining tungura sa inyong usab nga pagpatulinghog niining tulumanon usab sa mga lingitong lamdag sa kinabuhi nga gidumala kini ni Master Tomas Di Junior Senior kinsa ang nahimong katumanan sa gisaad nga Espiritu Santo sa atong Ginoong si Kristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ug ako mga panginaot nga sa panalangin sa balaan nga magtutudlo makadangat unta kanyang tanan karon nagasunod nining tungura aron sa ingon ni ana sayon kamong makasabot diri kanamo din ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia kini ang kanunay namong ikaalagad nga na kaninyo tungod kay kini man mao ang gitudlo ni Master kanamo o padayon usab kini nga among itudlo nga na kaninyo o kini nga tulumanon mga kaigsunan padayon nato kini nga nabati sa maong sibihan sa DYLA magsugod kita sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon sa adlaw lamang kana nga Domingo ug man usab sa uban nga dapit padayon diya po nato kana ang bati sama dito sa DXKO sa Cagayan de Oro City padayon kana sa oras alas 12 hantod sa alauna ang takna sa kapunon sa adlaw Domingo nga gimalaw usab kana sa atong mga kaigsunan nga mga ibingilista o ministro ilabi na sa atong executive and vice president sa Magtulan Reverend Charles. Alang sa kasayuran sa tanan ang atong programa sa mga ginidapit sa DYLA aduna kini duha ka hugna ang unang hugna alas 11 hangtod sa alas 12 ang takna sa kapunon sa kautuhon sa adlaw gyapon kana nga Domingo nga diin gidumala kana sa atong executive and vice president sa mga pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio uban sa mga kaigsunan nato nga mga ministro o ibanghilista o inguman usab sa uban nga dapit sanglit ang atong programa mikabat naman kini sa 29 ka mga radio station ang nasudlano sa pinaagi ni mga langitong lamdag sa ginabuhi ubo sa pagpaningkamot kana sa atong executive and vice president sa mga pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio o sigon sa uban sa gialigar sa atong usa ka igsoon kanhe nga karon wala na lugar siya sa maong pagtulunan si Mr. Aquilino Valencia nga nabungkag daw ang mga membro gumikan daw sa pagdala lugar sa atong executive and vice president sa mga pagtulunan si Reverend Charlie yun nabungkag daw matud pa niya tungod lagi sa mga rason nga miintra daw ang atong executive sa kanang politikanhong mga kalihukan bro sumala sa mga iyang mga aligar usa kana kadakong bakak mga maigsuonan kay miabot mikabat na gani og 29 ka mga radio station unya mingon ka nabungkag ang pagtulunan na mo na kana sinayop nga mga kanang pag-akusar tali sa atong executive o among executive sa maong pagtulunan busa ingon niya na ang mga aligasyon sa atong kaatbang nga si Mr. Aquilino Valencia. Busa sayop ka na mga mahal namo nga makaigsunan. Busa agig paghatag nga pagbaybulo nga sundan ninyo kanunay ang mga programa sa PBCM aron sa tinguha ngayon na may baluan ninyo ang dugang pang-impormasyon labi na ang doktrina nga giluwatan usab sa pagtulon ang PBCM nga kibarugan. Musa pangmusta sa tanan nga mga kaigsunan dinhi sa dapit sa Visayas area sa atong chapter number 35 branch number 35 sa atong chapter Chupilo Sibilia uban sa mga membro nila ni Nang Suping Perolino, Sister Mar Igunia o iuman nila ni Comedis Igunia, ni Brother Panta o ni Lucy Panta, nila ni Sister Lucy Panta o iuman ni Sister Janice Valenzuela o ni Sister Ivy Valenzuela, ni Brother Dennis Gonzales o sa mga kisunan diya sa Bangbang nila ni Brother Manolito Duroy o sa tanang mga kisunan nila ni Brother Nasar Gardiano diya sa may Mandawi
O gihuman sa ato di ay mga kaigsunan nga pagpasalamat usab sa ilang mga suporta sa atong programa para mahatagan ug makapadayon kini sa kanang atong pag-alaga dinhi sa kanginan. Salamat kaninyo mga kaigsunan sa inyong mga kanang suporta, kay kun wala mo dili kita makapadayon sa atong program dinhi sa mao nga istasyonan sa DYLA. O ako usab nga gipasamatan o gipangmusta usab ang mga kaigsunan diha sama dito sa Bugo nila ni Brother Jun Nilo Bintulan uban sa iyang Vice President Brother Berto Inot. Daghang gyapong salamat sa inyong suporta diri sa atong programa Brother Bintulan ug Brother Berto Inot. Ug sa tanan ng mga kaigsunan dito dapit sa Carmen Bohol, pangmusta gyapon sa mga opisyalis diya sa atong chapter diya sa Bohol ni Brother Longlong Divino ug sa iyang bay si Brother Gregorio Painagan uban sa mga membro o mga opisyalis diya nga tanan. Kumusta na lang kaninyo? Og laki posab di nato malimtan ang atong mga Facebook subscriber o salamat usab sa inyong pagsunod sa YouTube. Masalamaton gyapon kami sa inyong pagsunod diri kanamo og inyong mausab sa ato diyang mga kaigsunan diya sa Estados Unidos sa Amerika, sila ni Sister TC Kulihat og ni Sister Peterson, no? Og ni Brother Nick Nicodemus o Nick Jeremias diya sa mao nga dapit. Usa kini ka mga mainiton nga pagpamusta gikan kanamo nga nagpasalamat usab kami sa inyong mga makugihon kaayo nga pag-support sa maong programa sa PBCM. O karon ang akong tema nga pagadado, no? Sanglit ako raman isa kaya nga atong igsuon nga si Brother Cesar Patio tuman siya ngadto karon sa atong main office. Sanglit doon na siya yung mga importante usab nga giasikaso dito nga sa mga dapit. Busa ako na lang o ako lang uda karon ang muhatag kaninyo mga pagpamatuod dinigamit na mo ang Biblia ug uban sa mga basahon nga referensya nga dili supak sa Biblia. Kini ang kanunay namong ikaalagad nga na kaninyo. O dili man ikalimod nga sa atong pagpamatuod dunay mga tao sab nga misupak niini, labi na kaning ang misupak usa kini sa atong igsuon kanhi, kay dili man ninyo siguro hibalo mo kung unsa estado niining usa ka tawo karon nga kanang mial kontra sa maong pagtulunan, labi na ngadto sa among chief minister o executive ang Vice President sa mga pagtulunan kang Reverend Charlie Busa. Mil kontra ni siya si Mr. Aquilino Valencia gani dugay ko ning gikauban dinhi sa mao nga studio sa among program niadtong 2005 up to 2010. Kay pagka 2010 gi-expelled minister man ni siya sanglit tungod sa duga sa mga panghitabo o tungod sa mga gipang buhat niya nga kanang supak nasa kasuguan o kabubuton lugar, labi na sa executive and vice president. Murag dili na siya mo palo ba kung unsa man ang doktrina nga nasugdan lugar sa kanang among executive nga tungod kay ang among executive mo man mo ay nagpalig-on sa mga doktrina ubos usab sa pagpanalangin sa among langit no ng magtutudlo Divine Master Tomas Dihino Senior. Gani gisupak man kini niya tungod kay alang niya sayop ang pagdala o pagdumala sa among executive niya usara ba sa iyang mga aligasyon nga kanunay niyang hisgutan nga tungod daw sa wala pagsuporta niya lugar ngadto kang reverend sa politikanhon nga kahiliukan mo daw hinungdan nga gi-expelled siya tungod kay nagkuyog-kuyog daw siya sa kanang mga politiko labi na katong mga ni atbang o ni alkontra ni reverend nga kanang mga
PBC musab kato ang mga maong kasaysayan nga may alkontra kang reverend busa matud pa niya siyang aligasyon mo daw nga gi-expelled siya as a expelled minister pero alang sa kasayuran nimo kay dugay man gitang nagkauban dinhi sa kanginan dinhi sa studio sa panahon sa itong programa wala ka kung na-expelled bang ka wala ka gi-expelled sa atong executive minister kang Reverend Charlie Pinagi kay wala ka mo hatag og ayuda o suporta niya sa iyang politikanhon nga mangkalikuan dili ka na ngano nga na-expelled ka tud kay ang mga doktrina nga iyang gipalig-on imo namang gisungag na nimo ang mga doktrina nga iyang nga siya mo ang nagpalig-on ini gani dili man nato kanang saksi man gyud ka nga sa panahon sa diya pa gani si master kung imo lang unta ni nga kanang dawaton siya man mo gibinlan sa kanang gitagaan og katungod nga ang mga tao anha ibilin kang reverend niyaw asa na ko nagikuha ke gani ni balo man ko nga nasayod usab kanini kay kanang mudawat man kanining basahuna kay si master sa una sa diha pa nga kauban pa nato iya man ning gipanagna nga mabot ang panahon nga ang kanang naanaon niya kitay libro nga basahon para lugar sa Espiritu Santo nga kasaysayan iya na ning gipasiuna ug nakabati ka ng mga ebanghelyo ni master usa kun asa lugar ni nako gikuha nga si Reverend maog gibunlan sa tawo mo na nahibuong kung anong dili nimo ni pagadawaton imo ni siyang gisupak tud kay matud pa din hiyo ako lang basahon kining kasaysayan sa Espiritu Santo uban sa kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao gibayin Master Tomas D. Senior kani nga basahon mga kaigsunan ug kini sa unang panahon gidawat ni Mr. Aquilino Valencia wala ni siya ingon nagsupak-supak ni karon mo lang na iya nang ginigar nga matud pa inyo lang na nga mga rason para i-suporta sa inyong mga gihimo sayop ka na Brad Valencia kay kaning mga basahona mga ni ang mga ebanghelyo no master sa una mo ni gingon giskutan ni master nga mubot ang panahon nga naon niya na ikaw galingong libro ang PBCM nga nagpamutuod tas Espiritu Santo mo ni usa nang hinaot ko nga unta imo bang hinuktukan ba di bang kumutuo nga kuan kanang kuan gyud ka supakiro gyud ka gani nabibalo ka kung unsa ang imong estado tali kang reverend sa unang panahon lunod patay gani ka kung naay mo pasipala ni reverend karon naman lang nga ninani ang dagan sa sistema nga kanang may alkontra ka na niya di na ka mudawat timani ganaw sa paglakaw ni master sa pagpahulay ni master nga 2004 unya biabot ang kaguliyang ikaw manggani mo'y perting na ning kamot nga ang mga tao mahupay ang ilang kasuko kang reverend sakto bitaw na imong gisulti pero nangutana kung anong inaani ang dagan sa sistema sa imo karon nga paglantaw ngadto kang reverend nganong imo man siya gitratar sama sa mortal nimong kaaway di ba ka di ay mahadlok unya ni master nga panilngan ka kay labing tinuod lang Brother Valencia nga kun nahimo man si reverend nga ingon nga mo'y leader nga gilantaw karon sa mga tao tungod kay si master pod ang nagtugon niya na usagani gitugon niya na si Anas nga katong kanang rondalya akong basahon kining nakasulat sa gingon ko na nga mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao Divine Master Tomas D. Senior dinhi sa page 15 sa kapitulo 1 bersikulo atong pagabasahon bersikulo 14 hantod sa 16 mo ni ang akong ikuan nimo Brad Valencia gingon sa makadaghan nga panahon sa dihang mamauli na ang mga tao pagkatapos sa ebanghelyo ni master nga iyang ipaulahi pagpauli ang mga sakop sa rondalya
matud pa bersikulo 15. Gingon matud pa gingnan niya si Anas. Anas, mulakaw rabako diya pa ni si master ani wala pa siya kalakaw. Dili man mahimo nga dili ko mulakaw. Pero sa akong paglakaw respetuhi baya ninyo si Luloy. Si Luloy mo na si ang executive chief minister. Si Reverend Charlie. Respetuhi baya ninyo si Luloy kamulakaw siya. Matod ni master. Ngadto kanila katong mga natambong sa maong ebanghelyo. Unya, Anas, taura si Luloy Charlie. Respetuhi kay mulakaw rabako ug siya ang akong binlan. Tugon ni master ngadto kang Anastasio Kularte nga di leader sa Rondalia. Oh, kinsay binlan ke? Ngadto sa mga tao, wala ibilin sa uban, wala ibilin makarayo, wala ibilin ni Dani Nakwa, ni wala usab ibilin ni Pedroso, wala usab ibilin nimo. Kundili ang gibinlan mao si kanang Luloy o Reverend Charlie. Muna, ning anong dili man ka kanang mutuo ani nga pagbili ni master paghatag og tugo ni master ngadto kang Anas. Nganong imo maning gisupak, ngani imo pang gitabas-tamasan, panamas-tamasan og sulti nga matupan nimo kun imo matupan nimo kanang tikasiro magdalag pa matuod. Nyaw inyo ning kuan sigon sa kanang gi kuan ni Ake, sigon sa iyang gi kanang gihatag nga paghulagway ngadto kang pag-akusar sa kang Reverend Charlie. Ingon niya, taliwala nga si master nag-ingon nga tahura o respetuhe, pero kini si Aquilino Valencia wala nawala ang iyang respeto ngadto kang Reverend Charlie. Ingon niya na ang iyang sistema nga mga reaksyon dili na mutahod ba mabuti hinungdan nga gi-expelled siya gumikan sa iyang prinsipyo nga dili na muila ug dili na mutahod sa kanang leader nga gibili ni master nga mao si kanang Reverend Charlie. Mo no pamatian ninyo ang iyang sulti. Oh, usa kini kataong tikasan. Oh, tikasan. Nanikas niya sa pagpamatuod sa Dios. Bakakon kini ang dako. Bakakon siya, bakakon ko nung dako. Charlie. Ha? Tiyaw mo na, kinisulong sa tikasan, limbong giros, bakakon ning dako. Karon kay imo man ang giakusar ni Reverend Charlie. Nga bakakon. Unya kay bakakon matud pa nimo ay kuging na nga ikaw nakasultig bakakon ni Reverend Charlie samtang si master miingon mitugon ni kanang Anas Kularte tahura respetuhe ug tahura ninyo si Luloy kay siya mo akong binlan karon kay siya man ang gibinlan kay gibinlan niya kay nakita ni master kung unsa ang sinseridad ni Reverend Charlie unsa siyang mudipinsa sa mong pagtulunan nga iyang gibilin nga siya mo si Reverend Charlie mo'y nagpalig-on sa doktrina niini busa gita saligan ni master si Reverend Charlie nga mo'y binlan o gitugon niya si Anas Kularte nga parespetuhan niya si Reverend. Pero ikaw para nimo bakakon nga manulti tikasiro unya asa may tuan sa tao ani kay ikaw nagsulti nga imong gipagkabakakon kanang si Reverend o si master ay kung ingnake nga si master wala siya may balo nga bakakon di si Reverend nganong iya maning mo iyang gisaligan sa tao di ba mahibong ka nganong nainana ang sistema no kana usa kanang imong kanang hunaon ba ay kung ikaw na inasakto unya si master mo na sayop kay mihatag siya tugon nga mo'y binlan ng tawana unya tapos ang yang binlan usa di na kataong kanang tikasiro matud pa nimo bakakon limbungan o na imong hunaon kay bagayo busa karon kung mingon ka man nga kanang pulong Reverend kay mo manay
kuan kayo bugat kayo nimo ba? Lugar di gyud na nimo madawat ba nganong nahimong reverend. Wa di ka kay balo. Nga sa wala pa na may tabo nga si master mo ay naghatag og titulo niya na. Niya, basahon ako. Kining giibanghilyo gyapon sa mong basahon nga gibasa nako makasinatian sa Espiritu Santo uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Kining kasaysayan nga nitabo tali nga sa una nga kanang gisugo sila pagpaibanghilyo. Niya, nga matud pa ni master sa kapitulo 1 bersikulo 71 sa pahina 10 giingnan didto matud pa ni master ngadto kang Charlie Yunio nga matud pa dinhe nga katong kasaysayan nga nga matud pa nga sila si Vic wala na dinhe atong basahon nga si Vic gani nga gipaila ni Master si Luloy o si Reverend nga maoy muhimo sa kapang pag-ibanghilyo dito sa stage dinyo nga matud pa sa page 2 giingon din sa pahina 2 bersikulo 10 sa kapitulo 1 sa tuig 1984 pagkanaog ni Master sa balawod sa Prester 10 giingnan ni ni Master nga magwali dito sa stage matud pa sa statement ni Reverend Charlie Kunluloy o paghuman daw nako og wali si Vic dapod dayon ang musunod apan sa dili pa daw muwali iya sa akong ipaila sa katungdanan nga Reverend mo na unya mo to nga paghuman nako og wali kay giingnan man ko ni Master nga si Vic musunod nako akong gipaila usab si Vic nga Reverend Vic masonggat kay sa pagsabot nako ingon si suma sa istorya ni Reverend Charlie tawgon basta magwali tawgon og Reverend pero nasuko si Master ana nganong nagbutbuot siya pagsampit pagpaila ni Vic og Reverend ngingon siya dinhi sa bersikulo 15 gingon matud pa dili walay lain nga tawgon og Reverend ikaw ra gawas pa nako bawas pa ako ray magtudo kinsay tawgon og Reverend busa mo na ang kasaysayan ang pulong Reverend si Master mo oy nagpasiuna ani paghatag og titulo ngadto kang Luloy o Reverend Charlie ang mao ang executive nga naman tud kay siya mo oy gitagaan og katungod ni alang sa pagdumala sa mga tao. Nainaksi si saksi pagyod si nganong gihimo na ni Master nga siya mo gihimong chief ug labaw sa tanan nga ibang lista o Reverend. Tud kay matud pa sa nakasaksi nakadungog sa sulti ni Master kaniadtong tuig 97-98 nagwardya si Edito Saltaren mao gyapon nga basahon mga kasinatihan uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao sa pahina page 4 unya bersikulo 28 kadiadtong tuig 1997-98 nagwardya si Edito Saltaren sa may dapit sa informasyon igmisgo si Master ngadto kaniya may tungod sa iyang anak nga si Charlie Eugenio nga mao ang chief minister giingnan niya nagsakubildo pag istorya ni Master siguro siyang kanang gisulti ni Edito loy unsay hinungdan nga ang porsuso na kong anak mo'y akong gikuha nga labaw sa tanan nga mga wagwali kay dili ko gusto nga may tabo pa ang pag-usab ang nahitabo kang Kristo ngano nga ang akong porsuso nga anak mo'y akong gihimong labaw sa mga magwali kong chief minister kay bisan magkinaunsa ang panghitabo ang akong anak akong dugo mulaban gayud ug yud na sa amahan kay kun dili porsuso nga anak may taybo gyapon nga sama kang Kristo nga may maghudas lang gihapon mo na ang tinuod nga kasaysayan busa mo na hinungdan nga si Reverend mo'y nahimong kanang leader nga gila karon kay siya mo ang chief minister wala na ihatag ni Master sa uban wala na ibili ni Master sa uban kay unang-una mo na gihugot nga gitugon ni Master ngadto kang kularte nga ipatahod gayud si Luloy kung nga mo na si Reverend
Tungod kay kana siya maoy binlan niya sa mga tao kay mulakaw siya. Muna, unya dili nimo na dawaton, imo pang gipabakak, imong gipakabakakon. Si Reverend nga mo'y gibinlan ni Master. Si Master gani nagatag ganig sugo nga binlan siya kay nakita ni Master nga kanang iyang tao dunay dignidad nga dili mamakak, dili magsultig mga hinangdaw nga pagsulti. Ni ikaw nanuoy mo akusar nga bakakon asa may labaw ninyo, asa may tuwaan ninyo. Ikaw nagsulti nga bakakon og si Master nga nagbili ni Reverend Charlie nga maoy mahimong leader sa mga tao diha sa PBCM. Muna'y sayop nga imong hinuktukan kay asa pagyod nga imong sayop nga matud pa kami mo'y matud pa imo pa nang gipasangil mo niya kini gingon din nimo kung ato kining ang pag-ingon ni Master, pag-abot sa 2,000, akong buhian ang daotang espiritu. Kanang daotang espiritu naa na ba na sa kaniadto? Ha? Naa na ba na kaniadto? Basahon tao sa ning nakasulat sa Isaias, Kapitulo 19, versikulo 14. Ang espiritu nga masinlaypon, gisagol niyo ba diya sa iyang tiliwala o gipasalaag nila ang Ehipto sa tanan nilang bulaton. Ingon sa usa ka taong ubog nga nagasamparay diya sa iyang sinuka. Timanan ni Morone, timanan ninyo ni Brusaba, timanan Ronald Kanyaman, Rene Telebrico, kinsa pa man kuyog nimo. Labi na si Loloy wa anong naman taon nga muwali, ha? Kay magsultig yama-yama, di ba? Yama-yama ninyong sinutan. Para asa man na? Sa dautan ka na? Naanay ninyo. Rone, Cesar, Samuel, naanay ninyo. Wala na ako. Ano man? Pamag po magyama-yama pagsulti. Pamag po magyama-yama pagsulti. Tiya mo na nga namasangil nga siya nga kanang kami kuno nagyama-yama kunog sulti na kuno na mo ng espiritu nga dautan nga matud pa niya nga nagigamit niya ang nakasulat sa Isayas nga iyang gikonklusyonan nga naani ninyo kay bisan pa sa unang panahon daan na ang Dios naghatag og naghatag kuno og espiritu nga dautan ngadto sa mga katawhan kay miyawang gigamit ning 19:24 ay 19:14 ang espiritu daw nga masalaypon gisagol kuno sa Dios taliwala sa matud pa dinhi sa atong mabasa gingon niya ang espiritu nga masalaypon gisagol ni uba diha sa iyang taliwala o gipasalaag nila ang Ehipto sa tanan niyang buluhaton ingon sa usa ka taong hubog daw nga nagasamparay diha sa iyang sinuka muna naani ninyo wala ni nako kamo Rone hinganlan niya Telebrico Debs Risapa kinsa pa to nga na dito apel na si Reverend Charlie unya apel na si Cesar Patio og apel na ikaw Samuel apel ko ani karon nganong napel nga naang nani ninyo di ba nagyama-yama mo og sulti kay ningon si Master paabot sa 2,000 akong wian ang mga daotang espiritu ug musulod na ba ninyo pagbantay mo unya sa diyang masugdan ilan mo ana sa diyang naa ninyo ang sulod niya ng daotang espiritu kay magyama-yama mo og sinultihan unya di konklusyon diya siya kamo ni apel mo ani kay ingon god nagpadala god ang Dios og espiritu nga masalaypon iyang gisagol matud pa gisagol ni Jehova nga Dios diha sa iyang taliwala o gipasalaag nila ang Ehipto sa tanang bulaton ingon sa usa taong hubog daw gipasalaag
sa taong hubog nga nagsamparay daw diya sa iyang sinuka. Pero iyan ning gikuha nga kasaysayan kay bisan pa kuno sa unang panahon sa kanipalundaan na ang Dios naghatag og espiritu nga masalaypon ngadto sa mga tao, gisagol niya karon susihon ta. Kining espiritu nga masinalaypon nga gisagol niyo ba diya sa iyang taliwala ug gipasalag niya ang Ehipto sa tanan niyang bulaton, gipasalag ang Ehipto sa tanang bulaton ha. Niadtong espiritu nga masinalaypon nga gisagol sa Dios ngadto sa mao nga katawhan nga gipakasama ang Ehipto sa taong hubog nga dagasamparay daw diha sa iyang sinuka. Kinsa man ning espiritu nga matud pa masinalaypon nga gisagol lugar sa Dios aron sa pagpasalaag sa Ehipto. Niya atong ipaibabaw pagbasa mugawas ang resulta niini nga matud pa din sa bersikulo 13 unya atong ipadayon balikan ang 14 gingon diya. Ang mga prinsipe sa Suan o Suan nangahimong mga buang. Ang mga prinsipe sa Memphis pod nang gipanaglimbungan ang Ehipto nga mao ang bato sa pamag-ang sa iyang mga banay gipasalaag nila kadtong mga espiritu nga masilaypon nga gisagol sa Dios ngadto sa mga katawhan aron ngadto sa mga katawhan nga mga Ehipto o mga Ehiptoanon nga mao nga aron nga nakapasalaag o gipasalaag ang Ehipto niadtong panahon na mao ditong mga mga prinsipe sa Suan na naghimog mga nangahimong mga buang daw. Ang mga prinsipe sa Memphis pod motoy gipanaglimbungan ang Ehipto, motoy naglimbong sa Ehipto nga mao ang bato sa pamag-ang sa iyang mga banay gipangsalaag nila. O pag-iskot og Ehipto nga mao ang bato sa pamag-ang sa iyang mga banay gipasang nila bisag nagtuo po ni Aquilino Valencia nga si Kristo siguro na kay si Kristo Episo 20 bato man sa pamag-ang dili na ang buot gipasabot si Kristo mga kaigsunan. Kaya lang sa kasayuran ninyo mga kaigsunan o Mr. Aquilino Valencia ang Biblia dunay pariha og mga pulong nga gigamit pero managlahi ang kahulugan niya na parehaan niyaning gisgutan nga prinsipe ang mga prinsipe sa Suan naghimog mga nga nahimong mga buang niya ang mga prinsipe sa Memphis pod na gipanaglimbungan nila o gipanaglimbungan ang Ehipto nga mao ang bato sa pamag-ang daw nga iyang banay gipasalaag nila busa managlahi ang batos pamag-ang nga mao si Kristo nga gipamutang dito siyon lahi pod ang bato sa pamag-ang nga mao'y naglimbong diha sa Ehipto nga matud pa gihatagan matud pa gihisgutan nga bato usab sa pamag-ang lahi ang kanang kahulugan ba sa gigamit nga pulong sa Biblia. Busa mo na ang sistema sa Biblia. Mao kana sila ang giingon nga mga espiritu nga masinalaypon nga gisagol ni Yuba taliwala matud pa gisagol ni Yuba diha sa iyang taliwala ug gipahisalaag nila ang Ehipto sa tanan niyang buluhaton ingon sa usa ka taong hubog daw nga nagasamparay diha sa iyang sinuka. Gipakasamag hubog ang mga tao, mga Ehipto o mga Ehiptoano ni adtong panahon na pinaagi niya ng mga prinsipe sa Suan nga o prinsipe sa Memphis nga mao kanay naglimbong nga gipanaglimbungan nila ang Ehipto. Mao kana sila. Pero kana kay sila man mao kanang mga tao nga gisgutan nga matud pa sa Biblia mga prinsipe sa Suan. Ang prinsipe mao man ang mga leader, pangulo mo na kay asa magkamangitag prinsipe nga walay mga sakop. Di ba natawag na sila mga pangulo basta prinsipe mo na. Karon katong mga kanang gisgutan nga dautan nga matud pa gisagol sa Dios nga mao nang gipatalaag nila ang Ehipto sumala sa atong nabasa
sa paghimo niadto nga gipasalaag sila kay dunay mga kanang mga tao nga nagpasalaag laki kani mga kanang gingon nga espiritu nga masilaypon mamanang mga prinsipe nga gisgutan sa Biblia, prinsipe sa Suwan o prinsipe sa Memphis nga mo ni nakapasalaag ngadto sa mga kanang sa Ehipto nga naglimbong sa mga Ehiptohanon. Kana bang sa paghimo lugar niya nga nalimbungan sila kay dunay mga minglimbong kanila nga gipakasama nga mo hinungdan nga matud pa sama sila lugar sa taong hubog nga nagasamparay diha sa ilang mga sinuka, mga mahal namo nga mga kaigsoon. Unsabay nakapahubog anang maong mga katawhan kanang Ehipto nga gingon nga gipatalaag gipasilaag sila tungod kay nalimbungan sila usa may nakapalimbungan ngano nga gipakasama man sila kanang usa ka taong hubog nga nagasumparay. Hubog ba nakainom ba ni sila bino nga kanang real nga bino? Idili. Ang nakapainom niya na hinungdan nga nakasumparay sila mga kaigsunan sama sila sa taong hubog. Matod pa din ni sa Isayas 51 kay gamit niyang ake pero di konklusyon nga walay pagsusi kung usa o kinsa kanang maong mga tao nga diha gisagol nga gisagol sa Dios ang espiritu nga mas nalaypon diha sa aron sa pagpasalaag sa Ehipto. Diha kung kinsa kana unsa ang nakapahubog niya ng maong mga katawhan. Sa Isaias sa iyang kapitulo 51 versikulo 21 inyong patalinghugan mga mahal namo nga magsunan. Busa pamati karon kini ikaw nga sinakit ug hubog apan dili sa bino. Busa katudi ang mga Ehipto nga na gipasalaag nga nalimbungan niadtong mga prinsipe sa Suwan o sa Memphis, prinsipe sa Memphis, katudi silang nga nakapahubog kanila, tod kay kito sila dili day itong mga bino nga real, nga bino, kung dili mga sinakit sila, busa mo hinungdan nga sama sila hubog, kay gipasalaag ko sila, gilimbungan ko sila, niadtong mga prinsipe o prinsipe sa Suwan o prinsipe sa Memphis. Busa dili di ay ang nakapahubugan na dili di ay katong bino nga real kay matod pa sa 21. Busa pamati karon o pamatia karon kini ikaw nga sinakit og hubog apan dili sa bino. Katuday dili di bino ang ilang hinungdan nga nagsumparay sila o sa pinday. Kudili ang pagsakit di ay nila yadtong mga prinsipe o pangulo niadtong panahuna nga gipatalaag ang Ehipto niadtong panahuna. Karon kay doon na may mupatalag mo katong espiritu nga masalaypon kaysa atong nabasa nato ganina sa 19:14 mao man na ang gisgutan nga espiritong masinalaypon nga espiritu nga gisago lugar sa Dios. Unya gingon na yung ake nga kamo ni. Unya ang ilanan magsulti mo yama-yama. Kay mo na gingong master sa 2000 kanang iyang ibuhian ang datong espiritu. Tanawon ta lang ron kay og kami bagyo de. Imo malan ng konklusyon ato pa ning gitris og kinsa ni sila. Karon kinsa maning mga maong mga pangulo o nga mooy kanang naghatag og kanang nga masila pagpatlaag ngadto sa mga Ehipto o Ehiptohanon yadtong panahon na kay mao na ang gisgatutan sa Biblia nga gipakasama silang hubog sumala pa sa Biblia. Unsa maning kining mga prinsipe o prinsipe sa Suwan o prinsipe sa Memphis nga maoy naghatag og nagpakatalaag sa Ehipto. Kinsa ni sila? Kay kanang prinsipe mga pangulo ba na?
leader o pangulo. Kana ba ihatag bang paghulagway mga mahal namo nga makayusan o unsa ka ng maong mga o kinsa ka ng maong mga pangulo niya. Basahon ko ang Isayas. Gihatag ka na, gitugan ka na og unsa ka ng mga pangulo nga mao'y nakapasalaag o gipatlaag nila ang Ehipto niadtong mga panahona. Niya? Sa Isayas sa iyang kapitulo 9, versikulo 15 ang atong pagbabasahon, ingon ini. Ang ansyano ug ang tao nga halangdon, siya mo ang ulo ug ang manalagna nga nagatudlo sa kabakakan, siya mo ang ikog. Ansyano daw na. Pero sa dili pa na, sa wala pa na, kadtubang gipatlaag nga mo ng Ehipto, matud pa katubang mga sa diyang mga dunay mga nipatlaag ato nila mga kaigsunan, duna ba'y nahimo ang mga kanang mga Ehiptohanon ni ato nga dili sila mapasalaag o patlaag, nga dili sila malimbungan. Wala gayod sila mahimo nga buluhaton ni adto nga nahimo nga ilang mahimo adtong nga dili sila mapasalaag mga maigsunan. Kay matud pa dinhi sa 19:15 atong basahon pagbalik, ingon dinhi sa maong bersikulo nga wala matud pas bersikulo 15 wala nay bisan unsang bulaton daw alang sa ito nga mahimo nga ulo kun ikog palwa kun banban, walay nahimo. Sa diyang na gipadala sa Dios ang mga espiritu nga masinalaypon nga gisagol ni Yuba aron nga may salaog o mapatlaag sila, malimbungan sila niadtong panahon na nga sa diyang niabot kato sama lugar ang tao ang Ehipto, sama lugar sa taong hubog nga nagasamparay sa iyang sinukang. Usa katong mga bulatona walay bibisan kinsang bulaton alang sa ito nga nahimo, walay bisan unsang nahimo kun ikog kun palwa kun banban. Muna ang kasaysayan ni adtong panahon na mga malnamo kayson gani gitagna pudto sa pag-abot sa panahon nga wala na unya po'y mga kanang mga mulutaw nga kanang mga ulo o pangulo o ikog usang nga kanang dili pagaputlon na kung matud pa sa atong mabasaw sa bersikulo 14 atong ibaba pagbasa. Tungod nini pagaputlon ni Yuba gikan sa Israel ang ulo o ikog, ang sanga sa palma o ang kawayan sa usa lamang kadlaw. Gitagna to nga katong mga panghitabo nga mga pangulo ni adtong nga maoy ni pasalaag ni adtong panahona sa Ehipto nga wala na unyay mga pangulo o ikog nga dili pagaputlon, nga konsensya po ng mga pangulo nga gisgutan. Matud pas bersikulo 15, ang ansyano ug ang tao nga halangdon, siya mao ang ulo ug ang manalagna nga nagatudlo sa kabakakan, siya mao ang ikog. Katudi ang pangulo nga gingon nga pagaputlon mo ditong mga nalagna nga nagutudlo sa kabakakan ug siya pod mo ang ikog. Mga bakakon di ato silang mga manlagna nga mao'y nakapahubog ni adtong mga Ehipto o Ehiptian, mga katawhan nga mga Ehipto o Ehiptohanon ni adtong panahon na nga pinagi silang pagtudlo, nahimo na nga hubog sila sa ilang gitudlo nga mao kanang pagtudlo nga kabakakan ang gitudlo. Mga malnamo nga makaisunan munay timan-an sa tao nga doon na po day mga leader nga nagpasiatab nga sila mga alagad sa Dios o mga sulugoon sa Dios, pero ang tinuod niya na dili sila matuod nga leader o pangulo o mga sulugoon sa Dios. Kay matud pa sa atong gibasa kinsa ng mga pangulo ang gisutan mo kana ang mga ansyano ug ang tao nga mga halangdon, siya mo ang ulo ug ang manalagna nga nagtudlo sa kabakakan, siya mo ang ikog. Nya gitagna nga wala no ni pangulo o ikog nga dili pagaputlon, di ba? Atong gibasa ang kuan bersikulo 14. Musa ka ng pangulo diha, mo ka ng mga ansyano
nga mga manulagna nga nagtudlo nga og kabakakan dili kamaturan ang gidala nga gitudlo. Ingon ni ana mga malnamo kay igsoon busa mo kana nga bantayan kana sa tao. Kay nining panaw ko nakaron dunay mga tao sa nagpasiatab nga sila daw gisugo ni Master kinsa na. Usa na ni atong higala o atong kauban kanni nga gisugo daw siya ni Master ang kambas niya iguora siyang gisugo ni Master sa pagtudlo pagsupak lugar sa pagbantay lugar kay si Luloy o Reverend iya kuno nang gisugo kuno niya ni Master si Master nagsugo niya nga pabantayan niya si Luloy. Mumanay iyang gingon nga bantay biya si Luloy ke bantay biya pero naibalong ka nga mo'y gisugo sa pagbantay pero ang gisugo inay mo bantay sa kanang kay siya mo'y gisugo noon sa man iya man noong husgahan iya man noong gao-gao iyang gipanamastamasan ang gisugo ni Master nga mo'y pabantayan niya. Tarong kana mga mahal namo nga magsunan usa mo na bantayanan sa tao. Dunay mga nagtudlog kabakakan nga pagtudlo nabas sa Biblia na mga manalagna nga bakakon bakak ang gisulti o gipanudlo. Niya mo ni bantayan sa mga tao lakip na ang mga kanang mga magtutuo diha sa PBCN. Niya sa Rimas kapitulo 23 atong pagabasahon versikulo kapitulo 23 versikulo 30 ingon ini. Busa niya karon ako batok sa mga manalagna nagaingon si Yuba nga nangawat sa ako mga pulong ang tagsagtagikan sa iyang isigataw. Busa dunay mga manalagna nga nangawat sa pulong nga mo kanang mga pangulo o ansyano o mga bakakon nga kana sila gitawag og mga manalagna nga mo kana sila naghatag og naglimbong ngadto sa Ehipto ang mga tao ilang gilimbungan niadtong panahona. Unang mga bakakon nga mga manlagna na tagna-tagna nangawat lugar sige ngo nangawat sa akong mga pulong tagsatagikan sa iyang isakat. Dunay bakakon nga mga nalagna nga nangawat sa pulong usa pa gyud. Hain ni nga ilang gikawat dinhi sa Ezekiel inyong pataliyugan sa Ezekiel 13 versikulo 3 inyong pataliyugan mga mahal na mo nga magsunan. Matod ba din si mao kini ang giingon ni Ginoong Yuba alaot ang mga buang-buang nga manalagna busa kadto di ang mga nangawat sa pulong sa Dios nga nangahimo nga mga malagna nga nangawat siyang pulong kay ilang gikawat alaot sila nga mga buang-buang nga manalagna nga nagasunod sa ilang kaugaling mga espiritu ug sila wala makaila ni sa bisan unsa wala kaila katong mga buang-buang nga mga manalagna nga gitawag katong alaot to sila nga nagtagna sila mga buang-buang to silang mga manalagna sa sais sila nakakita sa kabakakan og bakakon nga pagtagna-tagnaw niya na nagaingon si Yuba nagaingon apan si Yuba wala magpadala kanila ug sila nagpalaom sa mga tao nga ang pulong pagatumanon. Wala ba ikaw makita sa bakak nga pagnanawon o wala ba kamo makapamulong sa bakakon nga pagtagna-tagna nga tungod niini kamo nagaingon siya ba nagaingon bisan pa wala magsulti o muna ang resulta niya ng bakakon mga tao nga mga pangulo o mga manalagna mga bakakon sila bisan wala sila sugua inong gisugo sila way kalainan nining atong higala atong kauban kani nga matud pa niya gingon niya nga matud pa gisugo ang iyang pangapulong matud pa gikaragyo daw ni Master mo ragyo daw ang iyang gisugilon nga mga pulong nga sayop daw ang atong executive gani gapiya pang gisgutan ka ganina nga nagpaimen say sayop na lugar ang pagpaamen gani ikaw gani naimong mga pagumangkon mo amen inunday nimong sayop di nimo paaminon kadako pong kanang surambaw anang istorya ko nagpaamen do na may ni amen ni Reverend ke
alang sa imong kasiron, wala magpaamin si Reverend nga sama, nakigsama siya sa Dios. Bisag ako, lagi mo amin ako. Unya, lugar, sama na lugar ko sa Dios. Sayop ng prinsipyohan mo kay. Dili ka na, maunay prinsipyo nga, kung mo nagingon nga, matod pa sa Biblia, matod pa sa imong gingon, ibalik lang na mo. Nga ingingon ni Master, inigabot sa panahon, akong buhian sa 2000, buhian ako, ang daotang espiritu ug musulod ninyo. Sa diyang musulod ninyo, ilan na mo. Tuod kay magyama-yama na mo pagsulti. Dili na mo katunong sa inyong gipangsulti. Mga lunglong binuang na ang inyong mga pagsulti. Kani di ay. Kanang imong pagsulti nga, kanang imo ingon nga sayop na, nagpatuo nga Dios na. Kay nagpaamin. Imo man ang konklusyon, imo man ang prinsipyo, ug wala nang prinsipyo ni Reverend nga nagpaamin siya tud kay iyan ang basihan o yan ang gilauman iyang kaugalingon nga sama na siya ni Master, sama na siya sa Dios. Dili ni amin kay ang pag-amin as a respect na sa tao nga imong gitan-aw nga mo nay labaw pa na nimo, dili na sama lugar ug line up nimo. Muna pagyukmo, pagtaho na. Sama sa imong mga anak o mga apo, maamin na nimo, wa na magpasabot kay miamin. Diyos na ka. Imong prinsipyo, Diyos na. Di ba? Dili na maong prinsipyo ha? Kung lugar tas, nagdala lugar tas sa kanang matuod nga pagtulunan sa Diyos. Kung sa timana na to, nga doon ay mga bakakon nga mga manalag nga o ansyano o pangulo. Unya, kung taas pang oras, mulahaw sa bataan na sa ang pangulo nga gisgutan mo biyan ng mga saserdote. Kay naman nas pinadayag 1:5-6 sa Bibliang Katoliko o sa kanang King James Version nga pangulo, ansyano o saserdote o pare mauna diha. Ang resulta moabot tadiha nga kanang mga tawana mo na ang mga leader nga nagdala sa pagtulunan sa Dios. Pero timan-an nga dili tanan kung mo kay ansyano o saserdote o pare ka o ministro ka kay matud pa sa Isaiah 61:6 ang saserdote sa Dios o ministro na o manalag na naman na Isaiah 61:6 galing gamay-gamay na lang tag oras ako lang nang isumari ang uban. Ha? Saserdote o ministro na sa Dios. Pero timan-an nato nga ang gisgutan nato ang naghimog pasalaag mga limbungan sa kanang gilumbungan nila ang Ehipto niadtong panahon na kadtong mga leader o mga pangulo nga mao kadtong mga ansyano kay kadtong mga pisug atong gibasa mamantong mga prinsipe o niya ang prinsipe dili man na may prinsipe ug moy mga tao busa leader gyapon na pangulo gyapon na sa kasaysayan. Usa timan-an nato nga kala sila dunay mga bakakon nga sa ilang pagtudlo unya mga bakakon nga mga manalag na nagtagna-tagna usab sila kay kan lagi sulugoon kuno sa Dios. Pero timan na nato nga kana sila dili tanan insakto mga bakakon, dunay bakakon nga gisgutan sa Biblia, bakakon nga pagtagna-tagna bisan wala suguan sa Dios inyong gisugo me ingon niya na nga bantayanan. Pero nining panahon na karon kay matud pa na kung niadtong panahon na may gingon nga ang Dios gipadala o gipasagol niya ang espiritu nga masalaypon sa tao. Pero nining panahon sa Espiritu Santo na ba pod? So bisa pa wala pa lugar ang panahon sa Espiritu, bisag dili pa ning atong panahon daan ang gisayt ang Biblia kay nao 5:26 Jeremias sa taliwala sa akong katawan igkita ang mga daotang mga tao. Basahon ko kay napay oras gamay dini nga magsulti kana silag mga binalitad o dunay pagsultig binalitad ngunit gingon ni Master nga ilhanan na ninyo kung naa na ninyong doot na musulod ang dotang espiritu kay magsulti mo mga kanang mga sulti nga binalitad nga sulti, di ba? Dili na mo katunong sa pagsulti, mga binuang nga pagsulti na bantayan na
niining panahon na karon. Busa si Master matud pa dinhi sa iyang gipakitang pahayag sumala sa kasaysayan aron dili ta malaang ni ana na dinhi sa kining basahon sa balaod sa misyon sa pahina 26 inyong pagbasahon o patalingugan mga kaigsunan. Nan mao ni pasidian ni Master sa numero 13 nga balaod gingon kinanglan ang pagtuo nga maligon dili magpatintal sa mga tinuan nga yawanon. Kung gusto kang makapasiguro nga dili ka malaang sa imong pagtuo og matintal sa tinuan nga yawanon, ipunting lamang pagsiguro ang imong kaugalingon diha kang Master ug walay lain kay kun mulingi ka pa sa bisan kinsa nga mga pangaigsuon mo sa pagtuo may kaygayunan nga malingla ka o malipat sa pagtuo. Naara yun. Gikot ang sita si Jeremias 5:26. Busa batayan na nga dunay mga tao nga mulingla, mulipat bisan pa ang imong kauban magtuto. Busa wala ba na makita na to karon? Daghan na, dili lang ikaw ra. Hasta si Mikarayo, sa PDM, si Dani Nakwa, si Pedroso, puros gipasangil nga gisugo sila ni Master. Usay giingon, pagbantay mo. Ayaw paglingi pa bisan kinsa. Bisan pag imong igsuon sa pagtuo, kay makigiw nga malingla ka ug malipat ka sa pagtuo. Nga naman, tud kay mulaglag na sa mga tao, mulipat na sa mga tao bisan pa ang magtuto. Asa ang ilipat yan ng mga tao na nga magsulti sila mga binalitad. Usa na gani ka ni anak yo? Kaning gingon nimo, di akusahan nimo si Reverend nga matud pa nimo kanang kay niintra og mga politikanhon nga mga kalihukan nga matud pa nimo ang politika iya lugar sa kanang yawa. O atuning ipapli ng imong gingon no? nga matud pa nga mo nang gingon nimo nga atong ipli ka diot. Mo man imong gi akusa lugar nga matud pa gingon nimo nga kana kon magunaw na gani og kanang politika mo apil gani ka yawan on gina pero dili man ingon nga yawa na gyud ang politika pero dili man ingon nga yawa na gyud ang politika kung magbuhat ka dautan kuna yawa gyud ang palulungan nimo di mo na yawa ang iyang politika unya imo na sang giustro kung maghimo kag dautan mo nang mayawa ka di ba ikaw ray naghimo-himo ani nagusab-usab ang imong mga istorya sugilanon usa muna sila muna diha nga nagpasidaan si Master nga kung sudlan na kag dili mao magyama-yama ka og sulti ang nagyama-yama sulti dili kami kun dili ikaw ra gyapon kay ko gani wala ka gani og kanang politika mo apil gani ka yawan on gyud pero dili man ingon nga yawa na gyud ang politika pero dili man ingon nga yawa na gyud ang politika iya mo na kung buhat kag dautan muna yawa gyud ang palulungan nimo nabati na to nga kinsay nagsulti gyama-yama yawa kunong politika pero iya ra pang gibakwi pili noon tanang politika iya sa yawa niya tarong ka anake muna kung kinsa man ang gibabantayan ni Master nga pag-abot sa tuig 2000 magsulti og binuang kanang dili na makatunong pagsulti magyama-yama magsulti mo na ilanan nga gisuddan sa espiritu nga dautan mo na gingon ibalik lang namo nimo nga ikaw ra pod ang nahimong katumanan nini ug dili kami ni si Reverend Charlie Eugenio wala may anay kasayuran dili may apil ni ana sa imong gingon ikaw ray nahimong katumanan niya ng tanan sumala sa Biblia busa ako nang hinaot nga pinagi niini makahuna ka Brother Aquilino Valencia nga unta maka dawat ka sa imong kasaypanan
ug makag-reconcile ka labaw sa tanan ni Reverend kay andam gyapon si Reverend sa pagdawat nimo bisan tuod kung inani ang dagan sa sistema, pero si Reverend andam kanunay nga makig-reconcile nimo kun mo adto man ka ug mangayo man ka niyag dispensa sa imong mga kasaypanan nga nimo. Busa tama lang ako din ako lang mingon nga sa ngalan na lang sa balaano no magtutudo Divine Master Tomas Dini Senior, ubos ingon man usab sa ngalan na lang pinagi na lang ining inyong igsuon si Brother Samuel Montemor, mingon lang kaninyo nga hantod sa sunod Domingo manag-uban gipon kita sa samang oras og istasyon ug maayong hapon kanatong tanan. Hayang mati tayo sa daon